to my channel! So last vlog na to is gitudloan ta mo kung saon pagtanggal sa watermark sa Filmora. So karon tudloan sa tamo kung saon pag-edit sa inyong instructional video. So, disclaimer lang, dili ko professional nga editor, gusto lang nako nga i-share ang ako ang gamay kinahibalan about sa editing. So, handa na? Let's go! Okay, so before ta mag-start sa ito ang video editing, napatay mga butang na dapat natong andamon. Okay, una, if wala pa ka naka video recording, so kinahanglan nimo og camera. Alam nga, video recording ganit no. So camera jud siya day. Anang camera day nga maklaro po ka, dili blurred, wala tanan. Kanang hapsay imong naong sa camera tanawon day. Sabot. Second na andamon is imuhang place sa imuhang recording. Dili ka magpataka day nga dira ka sa tunga sa kalsada mo recording dira day kay dili siya pwede day. So kanang hilom, walay iro, walay iring, walay manok, wala tanay kasika sumingaw. Kaya syempre magtudlo man ka, instructional video man ka, pag instructional video man ka, so dapat hilom. Ikaw ray madungog during sa recording. Sabot, ikaw ray madungog na nag-istorya. Walay ka na murag musapaw nga tutugaw, aw, wala na ha, walay walay pipip, wala na. Kasabot. Okay, so next is suga. Anong kinahanglan man og suga? Kay buntag man mo recording. Yes, kasabot ko nga buntag mo mag-recording. Kaya di mo mag-abot o gabi or buntag ka mag-recording kagabi na ni kagabi kinahanglan mo og suga kay para mapantay. What is na dring suga kaya kay dire ay kanang sara kanang sinag sa adlaw kaya kay dire di pag-edit mo dire niog dire hayag lain pa kay day. So dapat pantay mong naong day. Kasabot. Okay, very good. Next, if gusto nimo nga during sa pag-edit nimo or gusto nimo ang resulta sa imong background sa pag-video nimo or sa pag-kumanan mo edit, kung gusto nimo siya alisdan, dapat during sa recording nimo or sa video recording nimo ang imong background is color green. Nga naman, kay ang green lang na color ang dili mo again sa tuang skin and sa tuang face and sa tuang hair and syempre di po ka dapat magsuot o green nga sa nina day kaya saon na lang day nagtanggal sa green during sa pag-edit may bala na rin nyo kung saon sa pagtanggal ma-appeal day muhang sa nina day mura kag nag-ulo or nabili ni mo dahil mo sa nina wa natanggal po kapil kay green po dahil mo sa nina. So dapat magsuot ka sa nina nga dili mo again sa green or dili mo again sa green, I mean dili parehang color sa green nga color. So asa man ta makakuan og green, mangita ka og green nga tela, magpalit ka og green nga tela or manghiram ka og green nga tela nga ibutang nimo sa likod. Nakasabot inani ang sample no? Yan. In ana ang example. Sabot. So, next is for ka mag-edit is ang imuhang outline. Kaya no, para smooth ang imuhang pag-edit. So, dapat na kay outline na kanina part during sa imong recording kani siya kay muna siya ang intro, muna siya until the end. So, kabalo ka unsa ang imuhang ipambutang. So, yan ang mga butang. Next is ang last nga andamon is ikaw. Imuhang sarili ang imong kaugalingon, ang imuhang andamon. Kaya naman, during sa pag-edit kinahanglan og
patience. Love sa pag-edit and oras. Kinahanglan og dako kay nga oras during sa pag-edit. So, kung okay na tanan, okay na, andam nakaanak na tanan, andam nakatanan. So, mag-start na ta og edit. Okay, so karon diri ana ta sa pag-edit sa ato ang instructional video. So first ninyong buhaton is mag-import mo or mag-i-import ninyo ang inyong gi-record nga video. So diri ta sa import media files. Yan. So ato pangitaon ang video. So, for example, kani. Yan. Let's wait. Okay, so na siya. Next, if gusto ninyo nga namoy kanang personalized nga background, so ibutang po nyo diri, i-import po ninyo. Example, kani. Muna siya ang personalized background. So, next yung buhaton, kung naana ni silang duha, ang background o ang inyong video. So, i-drag ninyo ang gusto ninyo na background. Yan. And then, sa ibabaw sa background, ibutang ang inyong video. And then, i-click ning keep project setting. Yan. Na siya. So na ang ato ang video. So sa inyong tan-aw murag dili man jud na siya mao ang starter, so i-cut sa ninyo ang video or mag-cut mo og part nga dili necessary sa video. Yan, cut na to and then delete. Dali na part po sa tumoy, cut and delete. Dali. And there you are. So, karon gusto man nato nga kaning green, kani siya na green kay matanggal. So, unsaon man siya. Unan yung buhaton is i-click ni kani si green screen. Yan. I-click na siya and then click niyo sa select color and then mo ani mo diri and then siyon mo ana no pangitaan niyo ang green or ang gusto niyo nga matanggal nga background color. So kana nakita na si green. So yan. Okay for a while mali ang akong nabut pislit. Yan. Dere. Yan. And then yan. Itaon si green and then click. Okay, so yan. So, as you can see, na siya part diri na siya mga part nga itom-itom. So, muna siya ang resulta kung dili pantay or kung naay shadow ang inyong pag-record. So, dapat pantay tanan ang inyong suga. Or meaning, nakasuga sa left, nakasuga sa right, nakasuga sa likod, sa atubangan. So, pantay tanan ang inyong suga kay once nga dili pantay, na ay tendency nga mag-shadow, peraan eh. So, atong buhaton is mawala ni siya. Or dili sa inyo naman, ma-minimize lang siya. So, ato ta diri sa my tolerance. So, ato siyang so, kutawag ana kanang ipa wala gamay, so paubos ka. Yan, oops, adjust gamay, adjust. Yan, if dili japon ka kanang satisfy, so imuha siyang i-crop. So yan, i-crop nimo siya dirita, i-crop na to ni siya. And yan, crop. Yan. Oops, adjust sa gamay. Yan. So, let's try to ang i-play.
how are you? Today, we are going to talk about part of speech. So, yan. So, as you can see, naadya po siya part diri ano. So, if dili dyan po ka satisfy, hala, sige. Imo siyang kuha na po ang tolerance niya. Yan. Para di jud maklaro ang iyang murag sa tawag ana. Wait. Yan. Yan. Let's try our color, brightness. Bright. Oops, ayagra pod. Ayagra sad. So, let's try to play. Hi, how are you? Today, we are going to talk about part of speech. So, yan. So, for example, okay na siya ha. Okay, tungod mong dili pantay ang pag-record ang suga during sa recording. So, may na siya result. So, karon ang atong buhaton is magbutang ta og text. For example, today we are going to talk about part of speech. So, kung gusto niyo mahibalaan nga part of speech yun siya, so, magbutang mo diri og text. Yan. Drag ninyo siya and then double click and then here and then dito sa advance and then delete lang parts of speech. Yan. Ay, basta mo na siya. So, pwede po din siya putang border and then change color. Yan. Then, pwede po ninyo nga i-change ang font style. Yan. And then, if gusto niyo nga dili lang static ang paggawa sa ani niya, so pwede mo putang og animation. So, pwede kaning typewriter. So, yan. Ganyan lang. Now, let's try to play again. Hi, how are you? Today, we are going to talk about part of speech. Yan. So, kung manaka na tanan, hala, antod sa mahuman og discussion kung unsay mga parts sa yung gusto nga ipangbutang. For example, kung gusto mo magbutang og picture, o same, ana lang, dira. Ana lang. Butang lang dira. For example, asa na picture. Yan. Gusto magbutang picture. Yan. So, again, diri na po kasi iba pa. Drag. Di mabutang siya. Minimize lang mo. Yan. If gusto nimo mga mawala po ding puti, background, green na po. Diri na po ka sa green screen. Then, pangitaw na po di mo ang white. And then, ayun, wala na. And then, may mga parts na kuan. So, crop. Ana lang ang life. Crop lang. Yan, crop. Crop. And that's it. Yan. Gusto mo, ana? Yan. Ganyan lang. And then, kung gusto po ninyo nga ang picture kay na emotion, so pwede. Yan. Okay. Let's try. Let's try to play again. Hi, how are you? Today, we are going to talk about part of speech. Yan, ana lang. Ganyan lang kasimple. So, as you can see, kung manamog butang tanan, manamog edit, tanan, mana. Kita mo ng pula. Yes, na siya pula. Kana siya, muna siya itimailan na inyo siyang gi-edit. And then, mo na siya itimailan nga kung mag-delete
nyo siya i-render, mag-buckle or meaning na delay nga mahitabo sa pag-save ninyo sa inyong instructional video. So, sa inyong buhaton, ang inyong buhaton is i-render ninyo. Ano? Render. Yan. So, magulat mo og mga pipila ka mga minuto para ma-render na siya, 100% na siya. Yan, 100% na siya. Hulaton na to. Hulaton. And then 100%. Unsay ti mailhan nga human nag-render, ma-color blue na ni siya. Kani. So, ma-color blue. If human na mo render, so dili na ta sa export. So, atoan na nang i-save ang atoang video. So, ang atong i-title is instructional video. So, export. So, laton dyan po na to og ma 100% na siya. Let's wait. Okay, so karon 100% na siya. Tan-awon na to siya diri sa tuang folder. Dito sa output. And then, may ito na to itong instructional video. Let's see kung ano sa result. Okay, so tanaw na to ato ang video. Hi! How are you? Today, we are going to talk about part of speech. So, yan. So, as you can see, murag na sobraan rapod pagka-brightness, basta or ang murag yang basta katong brightness ganina. So, pero kung dili ka satisfied, so you can edit again. Save lang siya niya permente ang inyong na-edit kay para pwede pa ninyo siya ma-re-edit. So, yan. Ana lang ka simple. So, ana lang ka simple unsaon or inana lang ang buhaton o unsaon pag-edit sa inyong instructional video. I hope dagan mo og na-learn or namoy nakuha nga idea unsaon pag-edit sa inyong instructional video. So, guys, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification down below para updated ka sa ako ang mga bago nga video. So, bye!